unsa may procedure o buhaton kung ikaw mudakop sa kriminal. Kini bang gitawag og citizens arrest. Dili ka pulis. Apan naatlan nga nakakita kas krimen, unya imong dakpon ang kriminal. Sumapa sa Rule 113, Section 9 sa Revised Rules of Criminal Procedure. Ang sibilyan ug mudakop gani sa akusado, iyahang pahibawon ang akusado og unsay iyang sa nga nahimo og ang tinguha nga siya dakpon. Pananglitan mo na ron ang sibilyan, bay, dakpon ti ka kay nangawat ka. Pero kanana ang matang sa senaryo, okay lang na og kaya sa sibilyan. Dili gani tawag gyud og pulis. Now, pananglitan madakpan na unsay buhaton sa sibilyan. Ang dinakpan dili lang ngayon i-turn over niya ngadto sa pulis.